Bueno, balik ta sa tong programa, Kapihan sa Lampara. Bueno, mubalsa ta dinhiron sa Santos nga Ebanghelyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos. Wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni adtong nanao gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga o gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, niining atong santos nga Ebanghelyo nga gibasa karon, kita ato ning pamalandungan gayud ang maong Ebanghelyo nga gipadala kanato sa Ginoo nga diin kita mutuo gayud kaniya. Kining paghatag sa Dios kanato sa iyang bugtong anak haron kita maluwas. Kining pagluwas sa atong Ginoo nga Hesukristo nga diin gilansang sa krus. Dinhi na bati runin nato nga diin ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga o gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Dinhi nining higayuna karon ang gipasabot sa Dios nga ang Ebanghelyo karon nga atong gibasa gipasabot nga ang Dios nga si Hesukristo nagpalansang sa krus tungod kay ang Dios nahigugma sa kalibutan unya gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo nga diin muluwas sa tanang tao dinhi sa kalibutan. Bueno, nining higayuna ato nang nabati ang maong mensahe nga nagpasabot nga kining cross usa ni ka proteksyon kanato kay ang ubang mga tao nga diin dili motuo og cross, di motuo og kahoy nga diin diha gilansang sa krus si Kristo. Mao ni mga igsoon ato ning ipasabot sa atong mga igsoon. Unsa gyud ni kabililhon ning krus nga diin ato gyud ni nga handumon kanunay ato ning tan-awon kanunay kay mao ni maghatag natog proteksyon sa atong kinabuhi. Kung mutuo ka sa Ginoo, mutuo ka sa Dios nga naa siya nag-uban ka nato, dili gyud ta mamatay o proteksyonan ta nga diin ang Dios
tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan, mao ni nga iyag yung gipadala ang iyang bugtong anak. Mga igsoon, kining krus dili ni usa ka sakripisyo nga atong sakripisyuhan. Ato ning tan-awon nga kini mao'y proteksyon kanato. Kinahanglan nga kining krus nga ato ning iisa. Kay ang anak sa tao mao ni nga nagpalansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Mao ni mga igsoon ang atong pagabuhaton nga diin kita maluwas ta sa tanang katalagman kung mutuo ka sa Dios. Kung mutuo ka sa krus nga diin mao ni siya'y naghatag ka natog kaluwasan. Mao ni nga ang tanang tao nga diin dili mutuo krus, wat ay mahimo niana. Pero ato ning ipasabot nila nga kining krus usa ni ka proteksyon kanatong tanan nga mga binunyagan nga diin kita musangpit ta sa Ginoo, maluwas ta sa tanang mga kadautan nga mahitabo. Mao na nga dili gyud ta mamatay ang atong espiritu. Usahay ang uban moingon kining krus maoy di malas. Usahay kining krus nga diin problema. Usahay kining krus mao na nga usahay makaingon ta nga kining akong anak krus ni nako kay gitagaan kog problema. Mao nay sayop nga pagtuo kining krus usa ni ka proteksyon kanato nga mga binunyagan. Kay ang meaning aning krus nga diin naa ang Amahan, naa ang Anak, naa ang Espiritu Santo. Nananay tanan kay mukuros ka sa imong agtang onya daon ka sa ubos o diri sa imuhang abaga. Mao na ang pagsign sa krus, paghatag og proteksyon. Dili kay kining krus mao ni sakripisyo nimo. Mga igsuon, mauni makaluwas kanatong tanan kining krus. Nga diin mutuo ka nga ikaw gibunyaga na, mutuo ka ni Kristo, duna na kay taming, duna na tay taming sa atong kaugalingon. Mao na nga kining krus nga diin ato ang gi og mahimo isulob nato ng krus, ikwintas nato na kay mauni ang makahatag natog proteksyon, dili ni krus nga sakripisyo. Kay ang Ginoo mihimo na sa sakripisyo, gialsa niya ang krus og diin kita mo sunod ta niya, gaan na lang kaayo atong pas-anon kay iya naman ning gipas-an kay giluwas naman niya ang kalibutan. Mao ni ang bililhon sa krus nga diin kita mga igsuon nagkinahanglan gyud sa Ginoo. Mao ni karong adlaw gisaulog nato ang maong mga pagtulun-an ang unsa ka bililhon kining krus. Mao na nga mga igsoon hinaot paunta nga diin kitang tanan nga mga binunyagan diha ni Kristo. Usa ni ka pamaagi, usa ni ka proteksyon nato, dili ni sakripisyo ning krus. Usa ni ka proteksyon nga diin maangko natong tanan. Kay panahon ni Moises nga diin giisa niya ang bitin nga tumbaga, nga diin dunay daghan kay mga bitin nga mihimo sa paglutos sa iyang mga igsuon nga diin naa sa diserto, kay ang iyahang mga kauban, ang iyang gidala didto sa diserto, gipamaak man sa bitin.
Mao na nga si Moises gisugo sa Ginoo nga paghimo og bitin nga tumbaga nga diin ibutang sa usa ka tukon og sila makakita niini dili sila mamatay kung mapaakag bitin. Mao ni mga igsoon ang nahitabo unya karon si Kristo gilansang sa krus, mao ni giluwas ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa paglansang sa krus. Mao na nga ang tanan nga mga butang, ang mga kasalanan nato giluwas na ta ni Kristo diha sa krus. Mao na nga ato gyud ning hinulsulan kanunay tan-aw ta sa krus nga diin nagbitay si Kristo kay mauni makaluwas nato, mutuo ta diha sa atong Ginoo nga gilansang sa krus aron pagpasaylo, pagluwas kanato sa atong kasalanan.